Sino ka? Nagkakan ka na eh. Bakit tinaka mo? Oh! Kapo na ito nga duty. Bigbigat. Nagab kabila na ni Tanog. Kini kapitan na yun eh. Dodo mga dalan. Ina nga tayo. May isa do. Sa bali na nagagal. Bilibak mo tibagbagit sika. Kunan hepe kini kapitan. Sikapay lang. Tanod isaak. Ti ag duty tabantay. Kuna na. Kuna ka. Anong nga rumabaling. Sika po hepe kasak ti kagatan nga tanod. Bilibak mo sika. Ti pinag duty da kanyak. Nay. Mayat sika. Yung dito ya. Kamay on na mo to. Yun na nga tayo. Pagrunda ako ta. Nakalang na ta, di gituin na, baka nakalapan. Narigat to yun. Ay, po ya. Dalawa dito. Mas na medyo naktatay. Sumawang kamyanan. Dito, daya. Deta, daya pa lang at ito init. Mayatak dito na mayanda kanya. Baka umang kami, hindi maduwang, hindi ka baba. Damo ka panagan dito, bantayin eh. Ora kita na. Ay, po ya. Made. Hindi pinag-duty na kakapitang initano. Bantay ko na. Awa magkitao. Awa pwede animal. Sak lang. May anak sabi. Madi dito yun nyo. Ni Dito'y siguro ti pabambantayan da kanya. Nay. Ora kita na. Dapay pasok na ang matikal dingaw. Dito, bilibak yun. Nay. Wala po ya. Nay. Dapay pasok na nakalusot. Dito yung orti bagbagada nga ijutik tata. Humade. Napudot siya. Mga kalumino ka man pelang medyo. May anak ko. Ni, sinong kata deto? Kagamat ti Arnes Kampal to. Nakada na nga tati deto. Mabuto ang mga sidag. Ni. Dapaltog na. Sino ka? Loob kinakita naksampot ah. Ura kita kargahan ka na eh. Asla maibusesak. Kama naman ni si Gan. Isun sama nilang payati ah. Hop! Bakit tinaka mo? Ibanda daw. Bel, bandam. DAM! Oray kita mo nang nakadam dito. Nakadam dito. Kargahan ko matatay ay. Oray kita mo. Di ka lang makalasim mo ti pangit ah. Bandam ka. Baka sabali nga bandam. Baka sabali spelling mo. Oray kita. Nakadam dito. Check pinag-duty na kapitan. Agjuti ka, bantay! Linukluko da ka na. Nadjutsi mo dito, kita. Nga man nagkita ti papanawa ko lang ka. Nakita nga tali dyan eh. Ada pasok na. Datali na ng awang kalding na. Bantay klat na. Ada pasok na mawantali na. Pasok na. Datali na ng awang kalding na. Yan na. Dyan eh. Baka dito tidda ay. Baka dito awan, baka dito kwa dito nakalusot. Nakalding. Sten negalisyo. Ano ba pambantay dito? Di kita gal alukon. Alukon kada papanawa. Ada kapitang inihepe. Pagta dito nalat alukon mudta na. Kuna ni kapitang inihepe kanya. Tanod isa gaputa nagkaunay. Ikaw man nag-duty ta bantay ko na da. Kunada? Suno mo nga minta mangshot kadjay. Madungan. Tapos ije pabambantayan da nga bodega. Alisto ka mat agmerienda. Nagangay lang Diti itat tanawan eh. Kung pakakuam diti itan. Tama Pakalibre mo. Yung di kita abong amang galang na natin merienda dito yun eh. Alam ka di nga barangay dito eh. Barangay 15 pe. 15? Kuwa. Barangay 15 dito eh. Kuwa. Nakalabas ka ti sekto mo na oray. Barangay 14 tanod ako may tanod dito yan yaw. 15 na kanakamugking ka. Kisin pa kada kapitan. Ang problema mo na. Tilan to may pakpag namin ha. Paunay mo da kapitang ginhepe. Baliktado man tabadong kung kalung mo. Sabali naglagnaak. Ay ako. Nasaan sila mo kang bigbigat. Nagpepeso. Pag jutyam talaga. 14-15. Katong siya. Tsaka kadam ka diti 15. Sungaraw. Dita anti 14 ni bangir. Naglabusak na ka. Nardol. Matay. Kan? Oh, dito ituloy ko pala tidak dito. Wala tita. Alin ka. Huray kita mo. Talaga nga aleng ka talaga.